Di may maligid ani, sure. Naku ana. Mo na akong hypothesis. Mukha mang kami. So, mag-una to sa location. Dito minag sa Hidakayama sa Saitama. Nga, ka-excited man kami. Sayo kami ni Mata. Ni bangon ni pag alas 5 and alas 6 sa buntag. Ready na me to go. Mga unfit for hiking. Unfit for hiking. Hiking outfit. Tanawa na ako. Sorry, cheese, na disappointed ka. And of course, first sa among agenda kay mamahaw. Tungod kay Paul Bregman me. Magsiya mi kay healthy man among breakfast, among peg kay para na may energy for the climbing. And what is a train gamay. And then abot na mi sa last station. And from that station maglakaw pa mi og around 10 to 15 minutes and then mabot mi sa 7-Eleven. Nangumpra sa mi before mi ni sugod og saka og kani hangak na sige ng ilong kay wa mananad og kat gasugod pa lang gikapoy na mo nang drama. And nangihit mi daan charong. And then nag-recharge ng pagwapa before ni cut. And cut is that way. Mo ni magingon mga tong dadon. Sige bitbitan ang guide map. Kaya ra nimo. Pagting ko na pa. Excited pa Balik. kami nga time, diba? May pang bata. Pasok ka kayo. Tara, bisa sila naka-hiking drill eh. Manaaji ka ng trail. Oh, gasugod na. After 3 minutes, after pila ka minutes, siga ng ilong. Pila ka minutes pa gani. Malikada mo unsa kan purpose ano? Anong day naginanit? Nagpinitin siya ka. Kaya wala may kwarta. Wala. Manang pinakabaratong hobby. The cheapest hobby is hiking. Hiking. Sabo. Bala. Kuya, what ang kanak-hiker na katakot agad. Og aning orasan abot na mi diri. Where should we go next? Hey, Mountain? Notch? Laba? not your boss. This is Onazaka. This is Bye. Otoko Zaka. Ah, tara din pa mabay. Una Zaka. Sa man ko nakabutang dito. Una, babay Musaka. And then Otoko. Kids and girls. And the winner is the Is translate mo sa kalahian. di ra madaw timong pride mga ari ka sa pamabay. Ma, okay rin mong pride bara na. Bye na. Oh my god, this is naman. Drama. Mo na yung pinakataas. Bye. Okay, ready? Go! Ipakita mo ang galing mo. Ha? Among lo. Oh, lagi. Go. Kaligid ayun para na drama ba. Drama please. Hala, ako po adventure ba? The drama. Nindo ta mo dag drama sa kong friend. Yatay. Lo. What? Ma, question, nga nung ganini atong gibuhat? Balik ko na ba, basin. Ano sa gusto niyong patunayan mo? Nga na kay hobby. Nga kaya ni mo mag-twerk. Mong answer ba? Ang damot nga hugaw. And finally, after na mo lingaw-lingaw sa mong self, kay kapoy na kayo, naabot na jud mi sa unang or ikaduha or una, Nauna pa sila ng tumo. whatever. Mora demi. Nindot oy. It's beautiful. Nindot man good.
Adog na ko bariyang mo. Ha? Taas kayo to. Ang Very easy. go. Adi mo Sana din video? ako na lang i-video kay para Maagi mo ipaagi asa na sila. di man na niya matumbad. Ako man ang video. Training. TikTok. Masa na? 1. Ay, laban na magsayaw-sayaw dahil tani. Joke. Okay, finish. First damit pa ni. Bala mo dala sa akong kaon. I dare you. Dugang chisel ba? Giselle, tanawa. Kaya daw niya, oh. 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 Patunayan mo yan. Patunayan mo yan. Tumisiran agi na. Ito magtatay. Oh. Ang kato sila, dira sila nangagi. Ay, easy. Go. Di may maligid ani, sure. Naku, anak. Mo na akong hypotension. Mukha mang kami. Ulo. Uy. Oh, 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 oh. Crawler, manday ka dyan. Ang pamaolan ni ko niya. Uy, lubot. Oh, naka-survive man. Naon ko na sa akong survive eh. Inaon sa. Just an update. We survived the first. And then now, we're about to Ay, enter. mo na to ang kanang kuan. Saman. Dali! Pagdali! Istorya kong tarong. Naman ta. Hansa naman sa ta? Sa hiwada sang chuk-chuk. Ug Diba taka sa siya wada yun. lang gud to? Hala ma, murag mo lang may pulse. Actually, naay pahuwayanan diri nga dapit. Pahuway mi gamay and then padayon na dayon mi. Ato bang daw? And mauni ang pinaka-peak sa first mountain. Nindot na ta magtambay pero daghan man tao and then ganahan na mi mahuman so ni padayon mi ang lakaw. O wala ko nakaibaw nagkanta-kanta dining bayuta dire. Sige kanta niya oy. So anyway, naniudto nami, naglingkod kami sa Dublin and then nikaon na mo among gipalit nga pagkaon sa 7-Eleven. Gitawag og onigiri. 1, 2, 3. Tutorial. Grabe Kay ako. picture is life. Okay. And TikTok kamay. And then, yun na, padong nami uli. Wala na lang minibalik sa mga agi kay mas bet na mo nga lain na pud nga dan among mga gian, which is a good choice kay awa nagkaon-kaon na may ice cream dire na tindahan dire mura ra mig nasa Pinas, chill lang ba. Nagmuni-muni mi sa among life kay Father's Day man di ay anang adlaw. And then nagtilor Taylor Swift mi well naglakaw mi padung ubos kay wala man mi laing mabuhat. Ooh, and nindot na siya nga structure. Nakarelate ko kay about the structure sa balay and stuff like that. And nindot nga scene. So, picture cause why not? And around 1:30 kay nabalik na ni sa ubos. And mi adto me sa murag sapa kay gusto ta mi maligo kay init kaayo pero taga lapalapa ra man day ni ang tubig dire so galingkod-lingkod ra mi aron maka-relax and that's the end